Sugod so na nato itong broadcasting. So, let's start now. Okay, magsugod na ta, Kim. Okay, um, wala na yung samok ha. Okay, so uh, again, um, girimayin ng matagusa. As a believer, doon na mo yung responsibilidad alang sa inyong kaglingon to check yourself. O kung gikinhalan gamito na ito ang i-provide sa itong Dios, First John 1.9 Confession of sin if necessary, no? So anything ay inyong hinumduman kung dun ang mo may anything ay yung nabuhat in the past or maybe just a while ago, uh, diha sa una-huna sa mga butang uh, nasa bakbag istorya o gibuhat mismo, no? Uh, disobedient, uh, lying, cheating, and sa pa ng uban mga pwede mabuhat nimo, no? You simply confess that sin, cite name, identify anak ng sala, and you will receive forgiveness and cleansing from God. because he is faithful no masaligan siya buhata lang imong side imong trabaho di na nimo kinahanglan ni remind saya lord pasaylo ako niini nga mabutang no ingon sa atong dios kung imo ka nang ikumpisal imo ka nang isugid nga sala ang atong dios masaligan siya o ang iyang uh, uh, hustisya o pagkamatarong magahatag kanimo sa iyang pagpasaylo o paglimpyo sa tanan dili pagkamatarong dia diya mismo uh, limpyo kana tubangan sa atong dios no o kini nga Bible study o aron nga mahimo or matuman ang plano sa Dios imong kinabuhi yung may sama ka sa atong Ginoo Kristo, is mahimo kang interesado sa pulong sa Dios ikaw mismo ang magbutang ni ana sa si imong kaglingon dili ako ang makapugos sa inyo ha dili ang Holy Spirit ang mopugos sa inyo ni ang Dios mismo no apan ang sirkomstansya sa kinabuhi nga imong atubangon sa matag adlaw okay mga tao sa imong palibot mga problema nga pwede nimo masugatan mga sirkomstansya nga pwede nimo atubangon mo'y magakos kanimo nga magunahuna nga nung dili manako makaya kini nga mabutang no so because of that because of pressure makabalo ka nga ang imo ra kinahanglan ang pulong sa Dios no so ang pertinent doctrine nga gikinahanglan nimo masabtan is mo kana siya yung gamiton aron nga maatubang nimo ang sirkomstansya no ang problema sa kinabuhi no na matawag bagyo do problema Um, well, di magud kay masabtan sa mga kabataan kung may kag kagsirkumstansya, no? Pero kung may yung problema, bisan unsa ka maayo ang usa ka butang imong gitubang. it's still a uh, circumstances, no? Kung may mga problema is always negative ang permanente ang connotation. Okay? Ang circumstansya is that like do na kay daghang kwarta. Is that a problem para sa uban dili na problema? But for a Christian who are alert and aware, Okay, who are uh, al always uh, alert, okay, and aware of the situation that this is again a test. It's a circumstances of life, whether it's good or bad. Okay, ang good is what siya tawag sa na, test. And if it is bad, it's called problem. Okay, it's called problem. But we call it circumstances, good or bad. Okay, circumstancia like you take a test, like you go to school, it's a circumstances like. um, wala kay kwarta karon or kang uh, karon it's still a circumstances of life and it's how you face the circumstances moy yang nagahatag sa imuhang Dios o uh, unsa bay tawag ini kanabang reason nganong i-bless kanya or i-curse kanya because of the situation nganaka no Alright, so uh, I hope masabta na na siya sa hinahining pamagi. Okay? I would like to teach, uh, teach, every one of you, even kani mga nagapaminao sa recording karon. I teach you like children, as though you have not learned of anything. Okay, aron nga makakuha mo sa concept that this concept ng sa atong That let the little children come. Okay, and if the teaching only for the adults, matungkad sa mga it would be possible that even adults cannot understand. Okay would be possible but even so dunay mga butang nga inyo hang ma consider sa atong pagtuon nga makita ninyo dili pagyud kayo ninyo makuha okay dili pagkayo ninyo masabtan akong gihangyo sa inyo mga kabataan no ibutang lang na diha sa inyo na, paminawa ang word first time second time third time tanaw ang explanation until such time nga makuha ninyo unsay meaning and if you really cannot understand you can ask question after sa class you can ask question after sa toang bible study after even sa normal nga adlao you can ask question okay so with that in mind i give you time to check yourself bow down your heads close your eyes and we will pray in silence and we will close down our prayer time after niana and then let's go sa tuang reminders and we go to our bible study let's pray Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again, and we thank you, Father, sa imong kayo, og ang imo hamahan nga paghatag uh, sa mayong mga butang nga nagakos amahan kanamo sa pagpadayon sa kinabuhi. Ibin ganip Father ang mga malisod nga mga serpconstansya nga among nasugatan, kini amahan ang hinungdan ngano nga pagpadayon kami amahan sa pagnunot diha kanimo, padayon amahan sa pagpaminaw sa imong pulong. padayon sa pagtuon ni amahan aron nga ang matag sirkomstansya nga masugatan the next time around amo kini amahan nga ma-overcome o mag-glorify ka tungod kay gigamit na mo ang pamaagi nga imong gitudlo pinagi sa imo ang pulong o gibuhat na mo kini amahan dinha sa kapasidad sa bagong pagkatao nga naa kanamo and we understand father nga kini mga butang usa ka uh, mystery sa church age sa christian life Misteryo amahan nga magkinabuhi kami niining kalibutana uh, nga susama sa among Ginoo apan dili kadtong supernatural nga part although this life is really supernatural father pa, apan ang pagkinabuhi namo niini is done in a non supernatural way we live it out in a in a daily life uh, just as simple human beings father even though uh, we face the same problem as other persons do uh, nagabayad kami amahan og kuryente tubig Nagabayad kami amahan og uh, nagapalit kami og uh, bugas, walay kalahian nga presyo sa uban. Apa nakita namo amahan nga bisan unsa kalisod sa kinabuhi ni kalibutan kalibutana, dunay kalipay amahan og uh, contentment sa mga butang among um, ginasugat sa matag adlaw. Tungod ni ana amahan, ang among pagpasayl, ang uh, among pagpasalamat og uh, ang among amahan nga kalipay tinuray gyud nga paadto diha sa taas. Nagatanaw kami amahan sa mga butang nga naa ang Kristo karon, diin siya nagalingkod diha sa imong tu tuong bahin naa diha mo mo ang mong kadaogan amahan o naa diha ang amu ang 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 pagglory no ang pagglorify namo sa imong ngalan gibayik namo kanimo ang na mo pagpasalamat ug ginadayeg mo once again tungod nini amen all right so <clears throat> reminder no uh, there is an opportunity that every christians even sa mga bata no i i, I give you this back challenge sa inyo uh you find yourself that every ministry needs finances. Okay? And even, ang gagmay ng mga kabataan sa amin ninyo can even be part of that giving. Anything na naa sa inyo mga kamot, like wala ninyo na siya gi-expect, like naa sa inyo mga bag nga nakita ninyo five days na diya sa inyong bag, waka kabantay, na nadya nasuksok diya, those are money which are not really Intended para sa imo needs anymore. Why? Because it's there. Duga na kayo O namo na punitan nga benching Even sinkos stabos. ay mo kuan ng awak na manipulos ilabay na lang na punita na. Okay? Na sa punita kana. Okay, forward kanadres sa tuang table sa tuang offering plate. And then tungod niyana ang tuang ministry dries Lupon can give up not only the pastor. I am your pastor. That cannot only provide my needs as I could provide also sa sa inyo as my family. But we can also provide others. You know? I I am really praying for the ministry to Santa Maria that we could provide them also, uh, even for one time, makapadala Not for one time, even just once, as for this moment, that we could makapadala in any in anything, money or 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 uh, or palay or bugas or something else, anything that is uh, we consider like. For example, ang muabot sa tuwakaron, we are expecting 40 sacks. That's what they said, de diba? That 40 sacks is what they are expecting. If that would become 45, then that five, okay, is undesignated. Is something that you don't expect. Maybe you say uh, three of these will be my provision for the next uh, whole six months again ng uh, crapping. and the rest of two, maybe you will give it to your farmer, and the one will be for santa maria, we don't know, or maybe you will sell that one sack as in a form of money and ipadala nato, okay? we really don't know how god would provide. the only thing is this. Okay? do you have the kanabang the intention, or do you desire to give? kun kai desire to give, then god can provide in any ways. Okay? It's not about really pulling out something that's a pocket like the, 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 uh, the gift of giving who really have to pull out something because he knows how to make things work. Okay? Because a gift that he, his desire or her desire is to give, No, anything that is palibot is always an opportunity to give but for us who are who don't have the gift of giving can give Okay? Even in any other ways, not just simply pulling out money sa imong bulsa and provide, no? Anything. So, akong gi gina-challenge kamo, no? Uh, this is not about the money, it's about your desire to give. Okay? And wala siya nag-aihap kung kung pila, no? Kinahala na ko ni siya Kim. Okay? Nagatanaw siya, ang atong Dios nagatanaw, wala siya nagatanaw sa amount. Nagatanaw siya sa intention. Okay. Okay? So because the, with that in mind, you pray. No? I pray, I am praying. No? That the, the forty sacks that is expected would even be greater. Okay? And that others would also be blessed because of the blessings that God has provided us. Okay? So with that in mind, you bow down your heads. Let's pray for the provisions that God has already provided. And we, we will thank him for his faithfulness at kinabuhi for the past Three years. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity and we thank you, Father, for, uh, for those who have desires to give and yet not able to give yet because of, of the circumstances that they are with. I pray, Father, that from now on they would seek it as an opportunity of giving. anything ay ilang makitaan amahan sa palibot 25 50 uh, piso or 5 centavos 10 centavos father they simply pick it that up and then forward it ngadto sa mo offering plate we don't know father right now kung pila na ang among naipon but uh, we will be counting that for the next uh, end of the month aron nga do na amahay uh, makita na mo nga progress regarding sa imuang ang pag-provide pinagi sa mga kaigsuonan usab so busa kini amahan gibalik na mo kanimo ang imuhang kaayo o mga panalangin. And one day, Father, we, we, we are saying that Grace Oriented Doctrinal Study Church of Lupon later on could uh, provide the ministries that we are praying for. na binamahan ang training ministry nga ginabuhat ni Sir Darrell dito sa Santa Maria ug sa mga pastors nga nag dito to be trained. And even, Father, even international ministries like ang ministry ni Dr. James o uh, ministry sa ubang mga pastors nga nibalaan na mo amahan nga nagatudlo gayod sa tinuod o ang mga youth camps nga mga hitabo for the, for the next how many years we don't know Father we don't even know kung kanon sa maabot ang rapture the only thing we understand Father is that do na kami karon nga adlaw and the only thing we can do for today Father is to do it the right thing in the right way and the rest is yours and it's because of that Father you will bless us even the greater far far more bet, a uh, greater sa among mga needs those are considered blessings that we could we could also divide it for, for, for a percentage maybe, or maybe an amount perhaps that we could forward some operating plate and that this ministry could grow not uh, only not only in, not only in a financial father but would grow in our desires and would grow in our desires to become exactly like Jesus Christ. Growing father is not by numbers. We understand that Father, but because we grow in, in, in spiritual life, numbers later on would become added because these people realize that there are people who teach truth, Father. So, busa kini amahan as we teach truth sa lupon, provide us in this opportunity of giving in Christ's name. Amen. All right, so let's go back sa ato ang uh, concept, no? Nga ginatunan regarding sa gifts. And nagahisgot ta karon sa pagpamuhat. Ang ato ang mga pagpamuhat nakita nato Um, Nakita na ito nga ang mga pagpamuhat ng gitanaw na ito uh, uh, ni aging simana, no? A aging mga simana. Palihog ko, open sa inyo mga Bible kung nadihan inyo mga Bible. Makita na to dia sa 1 Corinthians chapter 3 verse 11. Magsugod ta sa verse 11. Okay. Magtanaw tadiya, no? Um, verse 11. And uh, 1 Corinthians chapter 3 verse 11 to verse 15 muna siya tung tanawon karon Nagsugod siya din he okay. Eh. Nagsugod siya apostol Pablo dia yeah, verse 11 3.11 11. Ah, Palihog ko anong pa ah, page ah, nga, na, nga, nga separate sa papel Iba, ipailaw mong tarong para ato na idikit No, i na ako na sa ngayon. 3:11 No Okay, so he's he's talking about a foundation. He said for the for no other foundation or for other foundation sa King James ha. Huh? For other foundations can no no for other foundation can no man lay than that is laid already, which is Jesus Christ. Okay, so he's talking about a foundation, something which we stand, uh, we we start with. Okay, walay solid foundation ang usa ka believer that Apostle Paul is talking about. No other foundation other than Jesus Christ. Now, why is talking about a foundation? Because he'll be making a concept about a complex, no? A growth complex sa Osaka believer which stands firmly on the foundation Jesus Christ, which speaks about the start of your spiritual life or the start of your Christian life. Your understanding about the gospel, ang imo understanding regarding sa gospel, is very necessary. in nga mabutang, okay? Walay tao nga makabuild over that, as long as he doesn't understand that salvation is eternal and by faith alone and through Christ alone only. Unsang gipasabot, okay? Walay tao nga tinuurai gayud nga makapamuhat. Eh. Okay. Walay believer. Now dili ko moistorya og tao lang kaya basin mo kag bisan kinsang tao. Oh, okay. Okay. Apan walay believer. Oh, nga makaproduce or makabuhat o Asa tawag ani? Production complex. Kung wala siya kasabot regarding Jesus Christ as his life. Kini tabo. If you don't make yourself like ana na thai juice, ¿verdad? Okay. Okay. Freeland? Ah, semoga. Kami landuan the red. Uh, this is very important. So, uh, gihangyo na nga, nga naamo, no? Um, Nes? You will have great time of having timpla unya, no? you, you can have your time of going anywhere else, but during class, sit down. Okay? Importante kaya kung historia sa inyo karon that, that kanang juice will never give you even half the value sa kung istorya sa inyo. Okay? Kung sa man importante sa inyo ang imong ihi, kung sa importante sa inyo ang inyo ang juice, mas importante ni siya nga ang walay value sa inyong bisan paghulat na lang o another 30 minutes bago mo mangihi. Okay? Now, this is not against sa inyong kagustuhan but please, be responsible next time nga ang inyong pag-add sa CR there should be a time. Before the class, go to the CR. Before the class, prepare sa mga juices o kung sa'yo kinanglan. Okay? pero kundi man then you sit down okay and join the class giyangi yotamuni ini dili tungod kay gusto namo nga mo involve mo into a religious group we are not into religion sabto niyona we are teaching life nagatulog ta o pamaagi sa kinabuhi nagatudlo ta o gunsao ninyo pag overcome ni ining kalibutana? That there is, even there is suffering, you can still overcome. Okay? Nga inyong suffering nga masugatan is, dili tungod kay inyo ang binuhatan ang hinungdan. kundi dili nagsuffer mo tungod sa pagkamataro nga inyo ang ginabuhat sa inyong kinabuhi. You will suffer. I tell you that. Magsuffer mo sa kamahal sa bugas later on. Magsuffer mo sa kamahal sa kuryente o gasolina moabot nga panahon. Magsuffer mo kay di na mo kakaon og presko nga mapagkaon later on. But I tell you this. There is life nga inyong sugaton sa pila ka adlaw nga moabot. Pangutana is unsa aninyo pagsugat ana? Na guys, guta diri og butang nga importante kay sa inyong kinabuhi nga bisan ang inyong adlaw-adlaw nga pagkaon ni ana mga pagkaon na. Okay? Dili makasarang aron sugato ninyo ang kinabuhi. Di gyud. So ang gihangyo sa inyo ah, paminaw. Kung maminaw mangani mo sa inyo mga teachers nga nagatudlo sa inyo ah, nga ang tao nagagikan sa unggoy, foolishness. Gitudlo ang tamo nga ang tao usa ka bata is still useful diya sa lawas sa atong Ginoo Kristo kung nakasabot siya nga ang pagtuon sa Biblia is dili siya yaga-yaga. Okay. Just evaluate, please. Wake up. Evaluate. Wala mi nang hambog diri. But we are your parents. Eh, okay. Evaluate us compared to any other parents nga nasa inyo ang palibot. Tell me. Okay? If kung doon na bagyo'y kaparihaan ang among pamaagi sa pagpatubo o pagpadako sa inyo, pagpaiskwila sa inyo, o pagguide sa inyo, pariha ba sa obang mga kabalayan? Pamilya, uh, pareha ba sa obang nga ginikanan? Okay. Tell me. Nga nag-join sa inyo, kung asa mo dapit, asa inyong passion, gisabayan mo sa inyong, sa inyong kalipay, gigaidan mo, asa man mo dapit malipay. because we we would want to see one day ng mahimu pud mong part sa resolution sa spiritual battle called the angelic conflict I tell you this okay wala may ginikanan nga nag guide namo ni ini. wala amo nasabtan is that sumanong lang namo ang ilahang gusto mora na okay walay lain but now gidala nato into another level tumanan ninyo ang amo ang gitudlo sa inyo ha aron nga maka-overcome mo sa inyo ang kinabuhi later on this is a training okay this is a training okay so listen gamay lang kay nga panahon okay ang atong gisgutan diri is about a foundation kung kamo mismo diri sa balay will have no foundation wala mo yung foundation regarding sa life, wala mo yung foundation regarding on saan un pag-overcome sa life, I tell you, get out in nga balay, go to your college time, and I tell you, mga matay mo dito or mag mag, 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 -mag, -mag, -mag -graduate mo o 10 years sa inyong klase, I don't know kung makagraduate ba mo. Dili yun. Okay? You will die outside. Okay? And that death is talking, I'm talking about death, dili lang physical. Okay? You will be like Christians but not Christians anymore. Ano sa'yo kung ipasabot ni Ana? Nanggawas mo as, as as a believer din he, apan mo dito and living like hell. Okay? Nga mura bag, well, wak naga nag- wa, wa, tanggala sa inyong una-una nga ana, uh, anak ko pastor, pag umangkon ko pastor, uh, ayo tanggalan na siya yung una -una. Okay? Ayaw mo ka-pressure ni Ana. Di mo kinala ma-pressure ni Ana. Tumana lang, paminawa lang among istorya sa inyo, sabta pag-ayo, o ibutang niyo sa inyong una o i-apply niyo sa inyong kinabuhi. I can guarantee, di na niyo kinala ni Remind, anak ba ako pastor? O nagasimba ba ako, Christian ba ako? Ay na, di na na niyo kinala ni Remind sa inyong kaglingon. Because why? Because it's part of your life already. Anong ginabuhat ni Mooney? Because this is the right thing to do and I will do it in the right way. Kung naa mo sa schools, for example, kung di mo kabalo mo sulat yung pangalan, kung silike, hindi liyo maminaw, nga ang, ang letter H is H, ang I is I, ang G is G, at H at J is J. Different. Ayaw to slow kayo mong baba kaya masayaw ka gawa. Dili pwede nga ang one mahimong two, ang two mahimong one. One is always one, two is always two. Di ba? Those were foundations. Dili mo pwede mo usab ni Ana. Okay? Nakasabot ka? Nga ang letter A is always letter A. O dili siya mahimong B. So I hope clear na siya nga mga butang sa inyo ah. And kasabot ko nga niabot na mo grade 4, grade 6 o siya grade 1 na would understand that. Sa Christian life the same gihapon ang concept. Walay kalahian. Okay? Ang principle is the same. Ang principle is the same. That you have to build a very good foundation sa inyong mga kinabuhi. Okay? sa iyong Christian life, kinala mong build o mayo foundation. Ngano'ng tudloan tudluan mo multiplications, additions, division, subtraction, nga naman. Tungod, they want you to become st stabilized sa iyong foundation. O aron, inigabot ninyo ang high school o sa inyong college, dili mo magkamamo. Okay? Now, we're talking about foundation din, he, eh? which is Jesus Christ. And that is Salvation. And not only salvation, but your understanding that the foundation Jesus Christ is being laid is talking about the cross. Hey, okay? when I talk about the cross, unsa nasa nyo mga mind. You you will think about Jesus Christ. Unsa pagyud? You will think about that there is death diha sa cross. The question is, how many deaths do you understand regarding sa cross? It talks about two deaths. Okay. The death of Jesus Christ, spiritual that he paid all the penalty of sin and the physical death. And when we talk about death dito, you must also understand that there is somebody who died dito sa cross, kaoban niya. Is he alone dito sa cross? In the in God's perspective, in the perspective of the Father, dili lang si Jesus Christ ang namatay dito sa cross. Ang old man ni gilansang sa cross. Retroactively. If you are a believer already, if you think that Jesus Christ died on the cross, nagbayad na daan sa iyong sala, and if you believe on that, which is your choice, by the way, you will go to hell. I, well, it's your choice. If you don't believe, nagtuo ka nga, well, this is another just kind of Bible study nga, kinahalang kumulingkod because my father is a pastor. mungkin kinahalang kumulingkod dito kay nagkaklase siya. Okay? I don't know. But one time I I I understand nga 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 si profess that he believes, and Eunice also professed one time that he, she believes. Oktongod niya na ang inyong old man. Kau ni Kristo na matay sa cross ang old woman? Of course, di ba? Di malani sa kay old man nga lalaki yun, no? We also talk about old woman. Okay? Not old woman nga. Katong... No. Katong karaan ni mo nga pagkatao. And we talk about the old man crucified dito ka Jesus Christ. Kinsa ganin old man? A rhetorical question. The old man is that do you understand nga dunay kalag diha sa imuang sunod? Muto ka? Kinsa yung kalag sa inyo akaroon? Do you think na kalag si Rizzo? As long as you are still alive, kanang kalag na pa diha sa imong lawas so, ug naghatag sa imong lawas ug so kinabuhi. O kana siya sad nga kalag nga tinuod nga ikaw. Okay? Gigamit nimo imong mata. Tanaw ko. Ang imong mata gigamit nimo aron katong kalag nga nadia sa sulod makakita sa ako ah. Muna ang tinuod. Tanggalan ang kalag diha bisan saon pa og kagwapo sa imong naong sa imong mata di ginakakita. Nga naman. Because once nga ang kalag mo hawa, diya sa lawas nimo, mo, kana nga lawas mamatay. ug malata. O mabalik sa yuta. Apan ang kalag, magpabilin nga siya. O muna ang tinuod nga ikaw. O kana yung mong kalag, itawag na to niya siya, og neutral nga kalag. Anong neutral man? Ano sa'y pasabot sa word nga neutral? It's going back to basics, right? because we want to have a very good foundations ining mga butang unsa gani nang unsa gani nang neutral nga word ang kasabot ba mog neutral atong mga kabataan neutral ha dili siya dili siya dinhi dili pud siya dinhi asa man siya nara siya dinha sa tunga okay Like pangutan ka. O yun ba mo? Nga mo mo sa tawag ni. O yun ba mo nga mahimong uh, grade 7 ang ang grades uh, ang elementary? Na imo ingon nga o yun me. Unsa man siya? Agree, pabor di ba? O yun. Big sabihin? Neutral ba ang o yun? dili. Ha? Dili kay o siya. Kung dili siya o neutral ba ang, oyon, ang dili o Dili. Unsa man ang neutral. Nasa sa tunga. Wala siya gida gidapigan. Nakuha niyo ba? Muna siya ang neutral. O ang imong kalag, at the very start, is neutral. Okay? However, okay, klaro ho nato. however, nga sa pagpanganak ninyo ining kalibutana, tungod kay tao man mo ug tao man ta nakadawat kita og sala nga atong gipanundan diha kang Adam right unsa gani siya nga sala gitawag nato na siya og Adam's original sin and ang iyahang unsa kanang nasa imuhang lawas karun, ka na sa lawas karon unsa si tawag kana, da sin nature na dawat po nato gikan sa ato ang amahan. Sa atong ginikanan primarily sa amahan. Okay? Kinsay bata dini karon nga ang iyang papa dili tao? Wala no? Ikaw. Tanan ninyo anak mo ug tao. ug tungod ni ana nakadawat mo o sin nature. The old sin nature is mo kana siya nag-influence sa imo ha. Okay? naga influence the word influence, muni siya. Unsa kaya nga influence sa bisaya? Influence siya. Di <laughs> bisaya lang. Pero unsa ang meaning niya na? Doon na pangibog Nga gusto i- eh. unsa, agnihon ka. Kasabot mo na agnihon? Dali, nes. Nes am um, tagaan ka og candy buhata lang ni siya ha dili sugo kana bang dili siya ilad pod kana bang sabay tawo niya na another term the word agni ang sa lain term niya na dili man ingon all the time hailuhon but it's, it's it's more than like that it's more it's it's almost the same as hailuhon ka because oh uh, yeah mas maayo siguro ang word nga hailo man tungod kay dili man ka dili man supposed to be ka mo give in sa kagustuhan gawas kong dili ka gusto sa si iyang gusto buhaton right <laughs> unsay istorya sa imo sa sa old si nature siya buhatan ni siya kay moni ni makalipay sa imo Do you think di ka madala ni ana? And because wala man kay lying influence nga pwede nimo pilian, kaning imo neutral soul will get into directly sa kagustuhan sa old nature sa imong unod. And unsa gani ang inherent characteristics sa sin nature? Unsa'y characteristics sa sin nature? The inherent characteristics of the old sin nature is always pro, unsa man ang pro? for God or against God? What do you think? For God or against God? See nature. It's always against, not for God. It's against God, the sin nature. Even though the sin nature has the area of the area of weakness which produce personal sin, which is para sa tuwa, kung yung tagsala, unsa naman na? That's against God. But how about human good in the area of strength human good even though how good it is it's still against god okay it's still against god that's why ang akong gina ang, ang, ang always nato nga gina-remind you children don't just do things because mo na inyo nakitan nga maayo labi na kay mga believers mo okay if so be that you have become a believer okay the area of ada uh, the trend towards lasciviousness, big L, and the trend towards asceticism, okay, ang lasciviousness, may ingon mo, daot yun Okay? So, it goes into a more immoral degeneracy. Di ba? Immoral degeneracy. However, wala kayo ninyo nabantayan that asceticism, unsa man ang word nga asceticism? Unsay unsay antinomianism, lasciviousness. Kani mga tawo nga wala nagailag law, rule, balaod. Most likely criminals but hey, ay mo mugka, ay mo kalibog ni ana. Because a lascivious person even is not a criminal in himself. Like how about ang lalaki makihilawa sa usa ka lalaki is it a crime bayot sa bayot sa lalaki o tumboy sa babae is it a crime the world doesn't consider that thing as a crime it's what unsa daw na tawag nila na it's love okay tawag nila ana gugma Na that's not really love okay That's inordinate affection ang tawag niya na sa Bible. Okay? Inordinate affection. Wala na tunong pag, na pagpangibog pag, o kalipayon. Wala na tunong. Okay? That's inordinate affection. But they call it love. Right? And even ganit, masipiat pa tayong istorya kagwapa sa bayo ito Okay? Huwag mo na sila po. Magpaninguha po din taon nga magpagwapa. Kaya basin pa pauntag tawagon sila o gwapa. Bisan bayot sila. But that's antinomianism. Okay? You are going against the rule of God. You are not ama. Dili ka babae, pero gusto ni mo magpababae ka. Okay? That's lasciviousness on the underpart, their part, no. But they call it. Musa may doubt niya na. Okay. Daghan ra mga bayot nga buutan? Oy, yes, di ba? Pila ka pila ka mga bayot ang nagpakaon og daghang lalaki. Is that not good? Nga naman, manggiloy on siya. Okay? hindi na mo istorya ni na akong sa iyang at the back of his mind pila ka buhok bayot ang mahigugmaon sa iyang ginikanan okay nga nagatabang sa iyang mga manghud and the world calls it good but he do it in the energy in the, in the energy of the flesh in the strength side human good Okay? With a trend towards lasciviousness, wanting to have sexual activity, kauban ang kapwa, lalaki or kapwa, babae. Okay? Ugmo siya ang ato ang foundation as a human being. Ang atong foundation is on the foundation of evil. Muna siya atong sugod diya ta nagsugod the moment we the moment we come out sa tuang tiyan sa tong nanay okay well i'm not talking about the foundation of adam because adam is in the foundation of unsa righteousness gibuhat siya sa dios but kita nga gipanganak gikan sa gikan sa tao wala na ta ni ana okay ang simple nga pagbadlong sa ginikanan tawagon ninyo gunsa gikasab-an ka nga kung idisiplina ka o palingkoron ka diri sa bangko, ang imong paminaw, giaway ka. Okay? Wala man mo giaway. But you call it away. Okay? Ang discipline, ang disiplina para sa inyo ha, tawagon ninyo na ogon kasaba. Away. Okay? Gibadlong mo paminaw ninyo kalaba na ta, kaaway na ta. Okay? That's distortion of truth that is evil. We want to discipline children aron nga ang bata dili siya sa iyo mag pasiin ning kalibutan na. Okay? Tell me. Well, daghan naman kayo mong nakitaan ng mga salida they go in their trend towards lasciviousness, antinomianism, drug addiction, o kung sa pang mga butang silang kinabuhi, o sa end nila. They die early. Wala na sila ni Do you realize nga, kinsa fa Facebook? Michael. Pila edad sa ginapost ni Michael dia sa Facebook ng mga gipang tumba sa Davao? Pila edad? Tell me. Pinakaubos. Naibalaan ninyo. there is 12. Na ay 12. 14. Tumba. Yeah. Pero nga naman, kay istoryahan sila, gitabunan nila lang dunggan. Di sila gusto maminaw. Paminaw nila nga kung istoryahan sila, sakit sa dunggan, sakit sa ulo, kapoy mong ginikana mo. kawatan, user, pusher. Okay. Nga naman, tungod kaya di sila mapriso? O di na malam mo mapriso, maghuwat mo siya mga 6 years before mo mapriso, di na mo makaya niya ng time. Okay? okay. Hot do na lang mo daan, or patyo na lang mo daan. Did I say nga tama ang ibuhat sa sa nagapatay ni Ana ng mga tao? No. But I'm telling you, nga kung mapatay man mo tungod niya na good for you. Kewat wa na niya wa na ang kinabuhi ning kalibutan aron magsuffer pa ug mas dako pa suffering ug magkakos pa og dakong suffering sa uban okay eh? but i'm telling you this dili aron hadlokon mo isuryahan ta mo ni ini aron makasabot mo sayo pa lang daan sa iyang kinabuhi ug makabuild mo og foundation ni ana nga ining kalibutana, na duha lang ang ginatan-aw sa atong news kung ikaw dili believer, you will go to hell. Kung ikaw believer, you will go to heaven. O sa mga believers, duha pod ka klase ang mga believers nga yun ginatanaw sa atong Dios. Madaogon og pildi ng mga believers. Ug asa mo niya ng duha? Gusto niyo mahimong madaogon ng mga believers o gusto niyo mahimong pildi nga mga believers? Kung gusto niyo mahimong pildi nga mga believers ining kalibutan na you will suffer even dying in a very early death. Your choice. Okay? We will take a break. Okay? But we will go back at 9.15 para sa ito ang padayon ng pagtuon.